Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Si Pligirl o si Nonchalant. I am not staying here. No way. Mel, let's go. Mamiya tagi ka din. Go! Girl, sorry. Nga naman. Kay, dili ta na yung kaubanan. Magpabilin ako din, he. Kay wako'y plano nga magpalapa sa mga reveal de. Dawam. So, pasagdan ko nimo. Mananti ka unungi, girl. Pero, ano ba atong maani? Nito mapadpa din, he. Malanggani kay naigwapo og macho, nga balbon og dugan, og mitabang nato. Kinsay imong gi-describe? Si Pakondo. Pangit siya. Di siya gwapo. Og macho. Og, pa-open-open sa iyong polo aron makita ang balhibuon niyang dukhan. Che! Unsa man? Melvin, di ka mauban ako? Bisag kapila pa ni mo Ibondak. Kanang panganak ko, girl. Di yan. Fine. Bulak ko nga ako ng usa. Di ko magpaulipon ining... Wala! Klaro kayo. Whatever. Whatever. Wala. Wa ko makasabot nimo. Ako kasabot ko, klaro kayo. Ingon siya, gwapo, macho, og balbon. Ew. Diyan na mo. Adto na ko. Tala mo sa sod. Kuya! Kuya, ni anak ka! Yana, Oh, dali naman lagi ka nabalik. Abi na ko, asa ka paingon. Nag-uban malagi mo na Ellie. O, kinsa man yung kauban ni mo, kuya? Wala! Klaro O, sa Ellie? si Melvin. Wala! Makauban ninyo sa dinhi karon sa bahay. Sige na, dali na mo. Manunod ta. Kaya may isulti pa ko nimo. Unsa man ka na, kuya? Wala! Nagkuya ni Facundo. Yang igsuan, yang manghod. Klaro kay kamusulti ka sa ko. Anak ka dili. Ano, nagkuya magod niya. Migakos dahil pag-abot na to. Kumatay ka. O niya pag-diwat ka ron, kagbayan ni si Facundo dahil yung sud sa mansyon. Katinan di ka. Hay, nakatinan. Sige na lang, oy. Kapuyag interpret mong insulti, oy. Oy, si Sir Facundo, lali ako pangutanon. Ingon ka, mas mayo pa. Tana. Tana, sir. Manood ito sa inyong mansyon. Kalakot. Wa pa gani ko malayo og maayo. Kapoy na kaayo. Wa pa gani ko makagawa sa gate. Kalayo sa distansya sa ilang gate paingon sa mansyon. Eh. Husto si Melvin. Mas dako ning ilang mansyon kaysa amo. Ug dako ang ilang yuta nga gipanag-iya. Huwag yun ka ko pugni. Kalakot. Sa man ako inipagbiya dinhi kung layo pa kaayo nga akong lakton from here to anywhere nga may kasakyan ko. And besides, I don't know kung asa ko paingon nga makasakay ko pa ulit ni Lolo. And also, I don't have money aron ikapalit. Or ikapliti man lang. And to top it all, may daghan ko nung rebels dinhi ni Dapita. Shucks! No way, no. Di na ko mo risk like kaganina, no? Mura pag nipilit sa akong ilong ang baho atong kawatan nga nilayog na ako. It's so ill. So ill. That's why I wanna bath na gyud. I'm so lagot atong Facundo. Ikaw na mahibaw nga mo pahibaw sa ubang kauban ta dinhi ha sa panimay na Easter. Ay, mato man, sir. O ikaw, Ili,
Sir, Ayag yung kalimot, ngamang ka. ita ni sir eh. Siya ita. Ita sir ah. Amang giguhang to sa hangto ni eh. Basig madayunan ko ani sir. Pero okay ra kung madayunan ko sa kakong kaamang. Pero kani asinda, madayunan sir na kung akuan na ni. Sir, yun na mo. Ita. That will never happen. Ay, ita Ayaw na lagod pagpangambisyon, ana, Ellie. Mo gina akong ganahan mo yan ay. Sus, sige ka magadag ka ng sulti ba? Murag lagwa. Badi, oy. Aw, inan bitaw, murag wa. Ay, napahibutag na namo ang tadang pagkaon sa dakong lamisa, sir. Let's go. Ngawan ta. Ay, grabe! Galing doon sa animasyon na, oy. Oh, taas kay kisame. Hangad. Taas kay kayo. Unya, mahalon kain tanaw ng mga chandelier. Chandelier. Mga dagko pa. Muli ka ng mga antik polos. Hasta ang mga butang. Oy, baya. Kadato na atong Sir Ellie. Oy. Wala! Hindi na siya. Ganahan yung ko. Makasabot yung ko. Ingon ka niya naman ko din no? Hi! Kanang kuan sir, may tanaw ako sa mga butang din sa sala. Ingon ko, kasabot yung kay ingon ka dali, mga o nakitala, oy! May kugay ko sir, oy! Pero gutom naman, oy! Kanang, ay, sunod na lang ko ni mo kay, bala nagbaikog ko ha, sunod ko, tana. Ay, nangunay yung kag-apas na ko din Ang inyo lang unta tong katabang imong gisugo. Wala, ingon ka, it's okay. Ay, klaro kayo ka, sir. Ay. Feel at home, ha? Okay kung sa pagkaon. Salamat. Ay, mura may kuan kanang mura bangketi sa kadaghan sa pagkaon bangketi. Anya. Ay, ingon ka nga, ingon gid ana din ni. Kasabot yung kay kunay mo, sir. Kuya, Ay, gusto ka ani, kuya? Butangan akong imong plato, ha? Thank you, Yana. Pagkaon na. Thank you, kuya. Oh my God! Oh, I'm so tired now and so thirsty and so hungry. Kuya? Who is she? Sa may naging mo nga makalingkod ka na, babae. Who? Are you talking to me? Yes, ikaw. Wata pa kahatagi og pagtugot nga makalingkod ka aron mukaon. Barog! Wa ka matudluy sa inyo og maayong pamatasan? Kuya is right. Is that right nga mo diretso lang ka og lingkod nga dili mananghit sa tagbay? Sorry na, Gwyd. Kapoy na lang gid kaayo og balik dinhi. Nidaga naman lang gani ko paingon para makabalik ko dinhi para mausara ang kakapoy. Then maka-eat. Then makaliko. Can I eat na? Klaro kayo. Uunsa? Anak siya. Ano siya. Konbot, pasabot siya. Kaon na ko no. Kay gipaningot ako na imong gwapang naong. Ay, Yeah, right. Thank you. May pantag iya. May pantag iya sa mansion kay dili pa istrikto. Kining sinaligan na dinhi ang feelingon. Mahimo bag maghinay ka las pagkaon. Dili ka mahutdan na no. Daghan kay ka ng pagkaon diha sa mga tubangan. I will eat whatever I like. Whenever I like. However I like. Og dili ka makabuot kay dili ikay amo dinhi. Dili ba, Sir Ellie? Anak siya. Okay, fine. Apan karong adlaw ka lang mahimong mupahuway, ha? O karong higayon na ka lang mahimong mukaon og libre. Sa sunod nga mga adlaw sa imong pagpabilin dinhi, kinahanglan na nimong trabahuan ng imong kanon. Whatever. Oh.
Kini mo ni ang mamahimo nimong kwarto. Wait. Kini? Dinhi? As in? As in, may problema ka? Way dako nga kama? Kagamay ni kwarto ha. Para sa mga katabang mani. Gusto ka? Kwarto ni katabang. May nag-okupar na sa ubang kwarto sa mga katabang ug kini na lang ang bakante. Busa din ka. No way. Huh. Way aircon? Pero may electric fan. Di ko makatug nga electric fan ra. And wa pa ko makasaway. Karon magkasuway ka na. Gosh. And there's no TV. And, ew, the bed. The bed is not big. Gosh. Dili humo kayo ang foam. Oh my God. So, di ko tinuod, be? Unsa ka na? Are you trying to kill me? Mamatay ka kung wa kay aircon? Mabay buto may pasabot? O di ba TV? Ug humok ka kama? Really? Of course. It's a torture. Well, di pa ka mamatay dayon nana. Mo take time pa o na ka pa mamatay. Tingali, by that time, manad-anad na ang imong sistema. So, karon pa lang pag-practice na. No. Dili ko. Shoo! Out of my way. So, ba di ka makasabot? Ingon ko pahawa diha. Ayaw pag-alidya sa pultahan kay mo agi ko. Abi ba na ko ganahan na ka nga maligo aron makapahuway? Asa ka man paingon? Siyempre, aduna ko si Ellie. Ako si hangyoon nga ibalhin ko sa dakong room. Nga kompleto. Kay dili ko mahimong mo stay dinhi. Ay kung isihi kay wa ko malingaw nimo. Shoo! Pahawa. Not a chance. Mupahawa ka o dili? Oo. Oh. Di ay. So, feeling gid ay kay kadinhi, no? Galing na pagka ko ni mo gipalagot, ha? Huh. Palapad kasi imong papel? And I don't like people like you. Papapel. Nasuko na ka ng porma, ha? Suko na! Mga pahawa samtang nakapugong pa ko. Why? What are you gonna do, ha? Christine? Mulayas na sab? Mau ba? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!